Kung katong anak ni Silso. Mauta! Mudagan kag iski. Mudagan tag iski. Di man ka masugo sa balay, mudagan-dagan anoong ka. Basta number 3 sa baluta ha. Ako timan ako na balay na madali nga ka. Sama May gabi sir. Gabi naman May kayo. gabi di ay sus mo ang ninduta din sa inyong lugar diri no. Sir, alauna naman sir, nagunsa man ka diri sir, padung naman ko Di tulog. kay mga lugar diri akong gibisita. Nakibaw naman mo. Nga naman dahil sir. Nakita ka na ko. Wala ra ba sir? Ay, Ako si Ampong. Ampong. Mudagan ko diri sa o ano pagka iski chairman diri sa Ay, akong barangay Ampong ba. katong anak ni Silso. Mauta! Mudagan kag automatic. iski. Mudagan tag iski. Di man ka masugo sa balay, mudagan-dagan anoong ka. Di kailain na kaya sa balay mati ko na family matters mo na. Pero kini nga to for the whole barangay matters ni. Dapat nga tong barangay yun ato ang pagkanindot sa paghapsay sa tong barangay. Ug dapat natay matabang pagkatabang ta sa barangay. Sumuni ni ari jud ko alas 3 sa kadlawon gitag sa tagsa nako. Oko. Kanay mong naong na, fail ako, kurakot, kag naong ay. Ay pag-judge og mga tao. Karon lagi ka ni kanang ni Lansar ba? Karon ako ni Lansar kay siyempre kato mga pass ng mga chairman mga kuha mo to mga ikis man to karon checkmate ta diri ko ako si Ampong ang butaran number 3 sa Number 3. number 3 Masa man imong plataporma, boss? sayong na ang akong plataporma ron mga batanon na kontrada Hala, kanina ka na, kibatan ko, boss. mga batanon tigana to mga example GSM do you like it? Yes. GSM, gaan na to sila mga ilimnon at tagabalay naa sila i-konsumo everyday nga ilimnon para din sa mga laag. Kana mo usama na, boss? Ay, mati coins ba? Coins ba? Di para man sa inyo, ha? Di para gising mo, eh. Dawata ka. Dawata. Salamat kayo, boss. Max. Kung sagit tayo mo na meron sa buta, number 3, boss. Number 3. Number 3. Number 3. Basta ba na kayo mong baba, na maximum niya. Kini, kung si punon ka, newsip na. Newsip, boss na. Ganang kami, garilyo, paite. Kitagsaya sa Manchester. Number 3, boss. Naon sa man imong coach sa kanang mga moto, boss? Kanang para makatabang gid ka sa mga katawhan. Ang muto na to sa atong kinabuhi. Serbisyo para sa bisyo sa mga batan. Idol. Basta, number 3 sa balot sa. Number 3. Don't forget ha. Legit ba, Number boss? 3, happy tara ba? Mati ka. Yan, sige, kanalamat kayo. Salamat. Basta number 3 sa balot ha. Ako timan ako na balay na madali nga ka. Ay, dito mo na, boss. Kaya Wala eh. Joke lang. Sige, boss. Guys, pugi so. Sige, salamat. Ano sa kung tanong si mong kukod ba, maraghugaw kayo, magkasakit ta. Nilcutter. Pangilcutter para. Salamat kay boss. Siyempre, magkaw ka, magkinamot kayo. Kanadagan kayo mga germs sa Bita. Salamat kay boss. Kay matulog na ko, boss. Bye-bye. Sa gito, number 3. Number 3 sa baluta. Number 3 sa balota. Number 3 sa baluta. Salamat, boss. Boss? Number 3 sa baluta. Number 3. Ampong. Ampong. Timan ang daga. Kahadlok ba ni mo? Sige, ulit. Ritoy. O, Ritoy. Ritoy yan, number 3 sa baluta. Kuwagin ako na makita na pangana. Di na tabagan na, boss. Relax and take notes while I take chips off the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her through